terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, upat ka sibilyan sa Maran dihang gipabuthan og granada sa Cafgo sa Bansalan, Davao del Sur. Kasapaan sa Davao City, gibantayan sa CDRRMO tungod sa siging ulan kay posibleng mo resulta sa pagbaha. Sa detalye sa ato mga balita, upat ang nasamdan sa pagbusikad sa granada nga giitsa sa usa ka miyembro sa Cafgo sa Barangay Eman, Bansalan, Davao del Sur kagahapon sa hapon, Enero 17, 2022. Apil sa nasamdan ang usa ka 5 anyos nga bata. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Sa unang video nga kuha ni alias Rodel nga eksklusibong gihatag sa Newsline Philippines, makita nga dunay pagkumpronta nga nitabo tali sa Cafgo nga si Igliserio Bacus, 55 anyos o kining lalaking nakasuot og color blue nga t-shirt nga si Josue Valmoria Llaneta. Tan-awan ninyo pag-ayo ang video, may kuot sa iyang sling bag ang Cafgo og usa ka granada. Sa ikaduhang video, makita na nga gitanggalan ini og pin ng granada o gipugos og duol kang Llaneta og giitsa. Bijoy, bantay pa. Buyas na. Bijoy. Milanog ang kusog nga pagbusikat sa maong granada pasado las 3 kagahapon sa hapon sa Barangay Eman, Bansalan, Davao del Sur. Makita sa video nga nasamdan ang Cafgo nga si Bacus. Apan nakahimo pa kini paghupot og .38 ang revolver. Nasamdan sab sa paa sa pagbusikat si Llaneta, lakip sa nasamdan ang 5 anyos nga si alias Mark og kritikal nga ginatambalan pa sa ospital ang usa ka abloy Pablo Villaroya. Nasayran nga magsilingan ra ang suspect nga Cafgo og si Llaneta. Tuto sila sa birthday party. Pagkahuman nang hubog na ni subida tong isa nila kakauban nga si Ricky Agbo, nagdaldala og sundang dire. Ibot-ibot yang sundang. Pagkahuman ana among giharangan kay basig makadisgrasya ang mga bata. Pagkahuman ato ni subida tong Cafgo nga nagdala granada, iyang gikuha si ambag ang granada ug iyang gibtan og pin ug iyang gitsa sa kuha. Sa crime scene, nakuha sa mga pulis ang sharp nail sa granada, pusil nga gipanion sa suspect og sundang. Magatubang og kaso ang Cafgo sa paglapas sa Omnibus Election Code sa pagsupak sa Comelec gun ban, illegal possession of explosives, Republic Act 10591 o illegal possession of firearms and ammunition. Posible pang madungagan human daghan ang nasamdan sa insidente. Samtang magatubang usab og kasong threat in relation to Republic Act 7610 o illegal possession of deadly weapon ang usa ka Ricky Agbon kauban sa Cafgo, human kini maoy unang misulong sa mga residente sa lugar diin nang hasi bit-bit ang sundang. Gipasalig ni Colonel Ezra Balagte, ang commander sa 39th Infantry Battalion, nga dili niya konsentihon ang hinimuan sa Cafgo nga iyang sakop. Ito naman ay kanya personal grudge yung dahilan at hindi naman ito part ng security operation yung kanilang ginawa, and whatever yung sala niya sa batas, he will face the consequence of it. Hindi naman natin tinotolerate yung mga bagay-bagay na hindi naaayon sa batas. Misado sab og tabang si Balagte ngadto sa mga biktima. Kahit paano, we also talk sa mga naging biktima and we provide, nag-assist din tayo sa kanila na mapunta sa ospital at kinakausap naman natin para maibsan yung impact sa kanila, psychological impact sa kanila. Nagpabilin pa sa ospital ang suspect nga Cafgo diin pagkaayo ni ini. Diretso kini sa bilangguan ug atubangon ang kaso, samtang ang laing suspect nga si Ricky tingkagol na sa Bansalan Police. Panawagan kanunay sa atong kapulisan nga likayan ang magdalag armas sa labi na karong panahon na nga ginapatuman na gyud ang Comelec gun ban. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Dungan sa pag-aproba sa large-scale mining permit sa Riverbend Consolidated Resources sa Riverbend Consolidated Mining Corporation o ARC Nickel Resources Incorporated.
gimanduan usab sila nga mananom og kahoy aron ihulip sa mga kahoy nga maigo sa ilang operasyon. Pila ba di ay kamilyon ang kinahanglang itanom sa mining companies? Ano ang report? Ibig sabihin po, for every 1 tree cut, magtatanim po sila replacement na 100. Ibig sabihin po, with a total trees of 87,426 na that would be affected, ang obligation po nilang itatanim for the 1:100 replacement is 8,742,600 trees. Kung sundon sa Riverbend Consolidated Mining Corporation, ARC Nickel Resources Incorporated, 8.7 million kakahoy ang ilang kinahanglan itanom sa lugar kung diin sila magmina. Gisaysay ka namo ni Roed Nakilang, spokesperson sa ARC Nickel Resources, nga nagtanom na sila og kapin usa ka libo ka punuan sa kahoy isip inisyal nga paghulip sa mga punuan sa kahoy nga ilang natumba tungod sa ilang operasyon. Ang permit sa mining company dunay gilapdon nga 6,363 ka hektarya nga yuta nga mulangkob sa 5 ka barangay sa lungsod sa Banay-Banay nga mao ang mosunod: Barangay Pintatagan, Barangay Puntalinaw, Barangay Kauswagan, Barangay Mahayag ug Barangay Maputi. Libuan ka kahoy ang ilang natumba sa ilang operasyon ug sa pagkakaron gamay pa lang ang ilang nagamit. Tululang ka kumpanya sa mina ang gitugutan sa DENR nga mag-operate dinhi sa Region 11. Kini mao ang Holcim, Apex ug ARC Nickel. Gusto sa DENR nga sundon sa kumpanya ang gihimo sa Holcim ug sa Apex. As an innovation of the regional office, we have required all mining companies considering climate change to do carbon footprint studies. And at least for the first two who have been operating for the past many years, Apex and Holcim, they have already done their carbon footprint study, and you will be surprised to learn that their carbon footprint is carbon negative, which means that because of their environmental protection enhancement program consists primarily of tree planting in their mining forest, carbon negative po sila, carbon sink, sinisip-sip nila yung carbon. So, kumbaga po, may contribution sila in mitigating the effects of climate change. Dakong tabang sa kinayahan ang pagpananom og kahoy. Matod ni Assistant Regional Director Victor Billones, For Riverbend and Anri operation po, actually po, DENR had issued tree cutting permits. Ang total po na areas covered dito, ma'am, is around 107.99 hectares. So 10.44 of this is, ito po yung kalsada that is outside of the tenement. sa pagkakaron, wala pag gitugutan sa DENR ang operasyon sa Riverbend ug sa ARC. Kung naaman sa lay aktibidad, maula ang pagbutang og dugang siltation ponds og mega ponds aron dili na mautro ang panghitabo niadtong Enero 13. Hugtan kuno sa DENR ang pagmonitor sa mga mining company o giawag usab ni Regional Executive Director Fidel Bagani Vasco ang ubang kumpanya sa mina nga ipatuman ang tanang provision sa Environmental Clearance Certificate aron masigurong luwas ang kinaiyahan ug ang katawhan sa kadaot. Dili na unta kinahanglan og usa ka insidente aron magmatgon ang tanan. Kinahanglan unta nga ang tanang kasabutan masunod bisan walay mata nga nagtan-aw o mga tawo nga nagpakabana. Kay ang kinaiyahan gasaman gikan sa kahitasan. Edith Cadoaya, News 10 Philippines. Stay safe! Daghan ang naangol dihang nagbangga ang usa ka fish car og modified nga klase sa sakyanan sa Upper Pulacan, Labangan, Zamboanga del Sur kaganihang pasado alas 10 sa buntag, Enero 18 tuig 2022. Duha ang sakay sa usa ka bonggo nga fish car, samtang 4 ka tawo ang sakay sa modified nga jeep. Daling miresponde ang taga-Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sakay sa ilang rescue ambulance inubanan sa tabang sa 1st Cavalry Division, Philippine Army nga may una miresponde sa lugar o daling gipangdala sa Tabak Hospital ang mga samaran. At tangi! CTTMO magpatuman og istriktong inspeksyon sa PUV ID ang masakpan pamultahon. O NHA nagpahigayon og site inspection sa mga nasunugan ilawom sa Bolton Bridge 1 ug 2 alang sa ihatag nga hinabang.
Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Dili mo kumpiyansa ang Davao City Disaster Risk Reduction and Management Council tungod kay dili pa matag na ang lakat sa panahon. Mo kini ang hinungdan nga padayon silang nagmonitor sa tanang sapa nga mudagayday padulong sa Davao River. Unsay ilang gibantayan ug asa nga lugar ang ilang gitutukan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Hugot ang monitoring sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga tributaries sa Davao City ingon man sa mga landslide-prone areas sa syudad, hilabi na nga halos walay puas nga ulan panahon sa kagabion tungod sa hanging amihan ug northeast monsoon. Sumala ni Alfredo Baluran, hepe sa CDRRMO, doon na sila'y koordinasyon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kung pag-asa alang sa mga weather updates sa Davao Region. Ang atong ginahimo di is continuous ang atong monitoring and coordination with the pag-asa kung unsay mga latest updates regarding weather advisories. So pag natay nakita nga mga severe or mga disturbances, weather disturbances is gina-advance ginato na og pahibalo sa atong mga kaigsuonan. Dugang ni Baluran, lauman sa mga Dabawenyo nga padayong makasinati og pagdagom ug pag-ulan sa Davao City. Ang mga sapa ug landslide prone areas nga ginabantayan sa CDRRMO gilangkuban sa mga sumusunod. Kanunay sab ang pagpahapsay sa monitoring sa CDRRMO sa ilang mga early warning devices aron makuha dayon nila ang mga eksaktong datos kung dunay mga kabaguhan sa lakat sa panahon. Kanunay andam ang CDRRMO ug Social Welfare and Development Office sa mga hinabang nga ipanghatag sa panahon kung dunay mga matigayong kalamidad sama sa ug landslide. Yes, na ay mga immediately nga mga food packs o mga other mga hygiene kits, no, mga personal necessities sa atong mga kaigsuonan nga ma-extend nato sa atong mga evacuees kay kinahanglanon magina nila, no, sa evacuation area. And besides isa ginapagamit nato sila atong modular tent. Makita ninyo para safety po ang atong mga kaigsuonan, and besides isa na sila privacy dito sa evacuation area. Nagabiso si Baluran sa mga Dabawenyo nga kanunay mag-igmat kung makasinati na og kusog nga ulan, hilabi na sa mga namuyo duol sa mga sapa ug sa mga landslide prone areas nga mobakwit dayon aron malikayan ang disgrasya. Napata sa onset of La Nina, so maka-expect gyud ta og kining mga kusog nga mga pag-ulan, no, adunay mga thunderstorm dala sa niining shear line, no, o kining east monsoons, no. Every late afternoon halos, no, na experience na nato. So kanunay gyud tang magbinantayon. Sumala ni Baluran,
Kanunay silang maghatod og impormasyon og pahinumdum sa mga barangay, labi na kung duna sila'y madiskitahan nga pagbag-o sa panahon. Ang pag-igmat sa tanang panahon mao'y usa sa atong taming aron malikay sa disgrasya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe! Istriktuhon na sa City Transport and Traffic Management Office kon City TMO sa Davao ang paggamit og PUVID sa mga driver-operator sa mga pampublikong sakyanan sa syudad. Sugod Marso 1, tuig 2022, gitahasan ang mga personahe sa City TMO nga dakpon ang mga PUV driver-operator nga walay PUVID. Nga gimando ubos sa Comprehensive Transport and Traffic Code of Davao City ubos sa City Ordinance Number 0334-12 Series of 2022. Gihatagan ang mga driver o driver operators og igong panahon hangtod Pebrero 2022 aron makarenew sa ilang PUVID. Kung masakpan nga padayon nagagamit og expired nga ID ang driver, isyuhan kini og citation ticket. Abli ang opisina sa City TMO compound alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon alang sa mokuha og mo-renew og PUVID. Kinahanglan magsuot og face mask, magdala og vaccination card o DQR code ID. Gi-inspeksyon sa National Housing Authority kon NHA 11 ang ilawom sa Bolton Bridge 1 ug 2 kung asa nahitabo ang sunog niadtong Sabado sa buntag Enero 15, 2022. Mismong ang team sa Emergency Housing Assistance Program kon IHAP sa NHA 11 ang personal nga miadto sa ilawom sa Bolton Bridge sa SIR Matina, Barangay 76-A, Davao City ug nag-assess sa area. Mohimo og validation ng NHA human sa inspeksyon aron matino kung unsang assistance ang mahatag ngadto sa mga biktima sa sunog. 24 ka mga balay ang totally damaged ug 2 ang partially damaged sa sunog. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato o musubscribe pita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o syempre sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!